Pero akong anak, asa man ako na. Among nag-hospital. Kalau si Inday siguro maamong din na. Dito sa hospital. O siya tarong pahuway. Di siya tarong kaon. Si Inday ko dito, huwag tarong kaon, huwag tarong pahuway, huwag tarong bantay. Saan sa mga absent ko? Katapis, malagi. Saan mag-show ko na. Pamilya na ko kung nasa Edna din eh. Si mama, yung ko yung Edna. Eh, otrong pa to sa Edna. Mingon sa tuwa kay ko. Umukay ba ni mama? Kahibaw. Nailikit lagi. Dah. Kamak ang guna. Ini lagi ka ba? Gawas na gano'ng pagkatapulan. Doktor pagka-istorya. Di sino mo arikay. Di na sila nakainin. Sinta ni mama ako man. Doktor pagka-istorya. Rason dahil na. Anak naman siguro sa maliyo po si mama noong sana. Nagdatos to manok uma. Ako bitang ina sa doon. Duga. Pwede mo hindi ko duga. Ngayon ako kita 15 baya duga. Terus dug. Gamitin sana ko ang kwarta para sa hospital ni mama dug. Sabi siya maluoy. Ay na. Atag siya kwarta. Pagpalit sa halublak. Kaya asan nila idapat. Dali. Ang yun mo nga. Di sa bayaran. Di sa bayaran. Yung sila sa. Kung di mo sagot lang. Anong balik manok. Importante dito kayo. Gamitin din ako sa hospital. Gito na ganit mo. Magkikay ni Inday. Kaya magiging kwarta dyan. Dah. Kung ano na ko gabi eh. Hindi na lang ko magkikay ni Inday. Tag-utang. Pagkaon na nila. Kita pa'y. Gandok kita pa'y mo ang dotan. Ang akong iutang ni Inday. Pagkaon nila. Nagkutata eh. Ako totoo eh. Tagaan ko manok ni Papa. Paihaw ko ni Inday. Natuon na ito na ako dito ihaw ni. Natuon na ako na. Hatag lang ako dito ang manok. Masa kang pangpansit na pang pahatag nila. Buto eh na. Makatay kwarta diyan. Gamit mo kwarta sa hospital. Ako naman ko na. Mangutang lang ko ito. Magulaman lang ko. Ang sulti ni Papa na ako. Patuong ko sa karbon. At ako dito pangbrahong. Papalitan ko ng pansit. Ako una lang ha. Una lang din ba. Hindi naman ang kwarta yung gihatag. Ano, itila yung kwarta ka. Maramang ka na. Ako una. Ang kanyang 1,000. Palitan ito bugas. Di sobra. Ang sobra mo kaya ang sobra ato. Sa manok. Ang dato. Sa manok. Gamit na sa hospital. Sa manok. Kay akong punto ato. Magpapliti lang ko ni mama sa hospital. Kaya ako binagpagkulig ni mama. Dapat pliti. Priwan ko pliti. Mata kung kuan. Nga ka na ang iplit. Imbis na ipliti na ako. Ako na ipalit kong makaon doon. Kaya mag-ruid na ba niya. Mabantay ay ni. Ipalit na lang akong makaon. Ang kuan. Ang sukli atong mantasan sa bugas. Sa manok atong ihad. Ang 1,000 atong ihad ko si Inday. Doon sa tunyo. Gasun. Mangutang na ko sa ilang Jane. Ingon si Papa. Anong mangutang na ko? Kung dito lang ko karbon. Pansit ito. May pansit ito. Ano yan ako kwarta. Ano ko sa Ay na. Di mo mautang sa karbon. Muto na ko. Nahon ako gapon. Mas mama gapon. Din ako na siya mga sa hospital. Iwan ako na siya kwarta. Si Papa ko. Tagak mo din. Ma. Pangayon ko kwarta ni Papa. Ma. Kaya nalabuti mo na mo. Mama. Suko. Ni anak mo ko sa mama ko. Suko na po di sila ma. Yung na po. Ganun-dugay na sa naman. Ingon na sa. Ano sa. Papa sa mutos. Papa kasuko. Kasi bantay ni Inday. Mama. Din ako ma. Ay mama. Di na lang tamag to. Ma. Kabati na kasatis doktor ma. Kabati na siya ka ma. Yan. Matay kwarta. Ingon ma. Pangayon ni Papa kwarta ma. Si Papa naman ni kwarta. Masik pa daan ni Edna. Ikaw.
Gusto anay kay katanawa ma. Wa nagay ko maghasol ni Papa gali sa imong tambal. Gilakaw lang ginako na imong tambal. Ning kamo may para sa imong tambal para si Papa. Dili dak-an sa imong gasto. Pliti-pliti lang na ang kapapa sa tua. Kinang ang tambal, ning kamo tumayo nga wa si Papa dili ka palit sa imong tambal. Kaya naman imong tambal. 1,000 ka pila hapit 2,000. Ya pila naman iyang hatag na to pliti-pliti lang. Wa pa ko ning kamo sa imong tambal. Tambal imo hapit 2,000. Pliti para to laboratory. Upat ang durog mga social worker. Di ka naman tiyabos Papa. Kaya bunong ising o pagsiyok pa na kaayo. Kung mama bahala mo kung matay siya. Kung siya kwarta. Samantang kamo ay. Moto dito na ko na panahon na nga. Ang kwarta di na nakuga. Ilang tamag kuan ay. Ang kahikay. Kahikay. Pagkaon sa mga tao. Andok kita yung doktor. Ngutang ta. Tabutag pangutang. Pagkaon sa mga tao. Kung iman sila adlaw inday yung mga hikay. Iman ako ang kwarta gigamit ng hospital. Sure rin ko siya mo ito ano. Dahil mo importante hikay rin. Importante rin yung Mas kung taglawas. kadagkot sa kadagkot ng mga bata nila. Hindi ko kung ano eh. Bahala ko hikay rin sa kadagkot ng talay. Ika ng kaon rin. Nabar rin ditaw na day. Murag pasikat naman ditaw na day. Sabot na din siya na siguro. Wala siya hikay. Importante yan na magkakadubuan siya. Nakahatang gini. Ako naman ito din si gini. Ang tiyo. Kung ako mabayad din mo tiyo. Magkita rin ito ta. So wala ko mga bayad ay. Palit lang ko. Sige day. Pero ang bayad ganda ay. Pero mas mama nga nung napatabalin ni Papa si mama ay. Ang sakit ni mama mo ni pinakakuyaw. Kay ipunta na si mama. Kasi di bati ni mama wala. Walay hupong. Walay labad sa ulo. Walay hangak. Hindi na sa mahangak kanay. Mama wala man. Pila man kaunan matulog ka. Usara man. Wala hupong. Mukhang nasakit ang delikado. Sa mabalik ba? Kalit ang balik. Si mama di ka bantay. Kiwa may gipamati. Mas maayo pa ko nung ka. Nanakay pamati ang game kabantay kung ka. Si mama, huwag may gipamati. Pamutan as mama, may wala. Okay naman siya, wala daw. Mga sakit na pinaka, kuan, delikado. Mabalik, si mama, di kibaw. Masyak na lang kung umitan na. Si mama, naibalik, pagka-stroke. Yan sa aman ta na, ako gyapon ilang basulong nga ako nag-cruise sa ospital. Tubagong ginagawa sila. Ngayon di ko nyo na Dito putas bukid mo yo. Paginti hasol. Sabo ka din. Ako kumuloy ni mo. Ganyan ni mo. Kuwang na yung mga kuan. Ito yung po yung tukol pa ko nila. Kasi mo kuan na nila diap. Sagdan. Ay huwag na pasagdan na si mga magsuon. Tapi kuan dili ko pagpigin mo daw ko. Sagdan. Ganyan. Katong dito silang panginoon. Kahibaw nung tanda sa una nga. Wala lang tanong buyok dari. Wala. Datang dito silang panginoon. Ako natukol pa ko yung mama. Pamilini ni mama. Tinasa ko yung mama sa ano. Buntis ko. Si mama. Gumaguna-guna. Buntis ko. Gihagis ta ni mama. Mayo. Huwag yung maguna nga si papag si mama. Buntis ko. Oxygen. Buntis ko. Si mama si papag. Sige sul-sul. Barte na to. Buntis ko. Sige sul-sul. Hindi kong ginanak.
Ang tigil na sa bata mapadong, huwag din mag-ano, at sa bata mapadong, dako kita problema. Ano ang tagad, naghasan ko na, nagpamayo ko nila. Palayasan ka, pulion ka sa inyo ha. Ngayon, mabuhi silang dodong. Kuyog ka. Buhi silang dodong. Magaling halos ng bantay. Padani pa ako sa buki. Mag-unsa man ko, mura ko sa Aida. Mag-unsa man ko. Kailangan ko nila balik, magsige sa giyo yung mga taong ngutang. Asan ko maninda? Patalbukan ko pala silang kaugalingon. Silang panginahanglan. Kasi upa, wala na may makaon, wala na kipura, wala na hotdog, wala na kuan. Ito, kisig na. Sige sa tulso ni mama. Padasan Jean. Mas Jean, yawa. Mas Jean. Hinuwaan. Tugod na po ay. Laong na lagi. Pati kang ito, laong na. Laong na kayo. Tiwa. Dahagda ko lang ba. Nabuhat. Ano naman lagi nanukol ganiya pag-abutin niyo? Kita. Hindi. Si Jean, nagbalibol sa atbang. Naidool. Oh, sabi dito ko naman. Ito una lagi pag di ka mag-hospital, may dool yan. Hindi sado. Susul yan. Ano man na siya. Pwede mo na uman, ma. Hindi na mag-bantay ni Inday kay siguro nagtuwa sila nga kanamang ato-ato hospital nagduwa rami. Kapoy na mag-ispapa, sako na mag-ispapa. Ano kung sige kung dugay ko kay nahuman. Hindi talagutan ni mama. Mas tulis mga tao, panahuman. Kapoy na pati mama. Kita to sa hospital, wag din nahuman. Kaya ang doktor ba nag-request kaya? Muna. Nakita lang sila ito, tumano ng istorya sa doktor. Tapos mama, pwede kong dili at doon. Kaya ako ni mga tambal, akong inan, ma. Istorya ng doktor, ma. Importante na, ma. Mamatay na lang, ma. Mamatay. Katulad sa pagkos, kasi hindi na lang kung sinukuan. Kung ginang ka sa doktor, ma, parang nakakay batambal, ma. Mahunong o wala. Importante ito. Kapag abot sa yung kasing-kasing, kay takot mo yung kasing-kasing. Yung ang doktor, pataskan ko niya ugrang sa mga tambal ni mama. Niya, kuan, continue ba mga tambal? Pataskan. Niya, di pa yung ano nila yung laboratory, kitanaan ko niya. Kasi mama, taas ko dugo. Atay. Di pa kalos kapatay mo man ano, yaw-yaw na mga tao. May mo ba dadalangan ako sa inay, dalawang din ako, pagkita ako mahasong. At ako nakakong ko gapon. Si Inday, dadun na lang din si Inday. Mag-isabot si mama. Dadun na lang si Inday, ma. Ikin na nisod sa kwarto. Kasi ina ako ng mga kwarto nga to eh. Ibilin si Idudong sa garot. Luoy kayo eh. Tumuoy ah. Pilay palakta ng hospital. Bata tanawang tama. Nasunod ba sila? Ibaw sila bawal ang bata. Ako nila hindi nila lala. Para di sila mahasong. Para sa Inday, siguro din nagbantay. Di man yapon. Baliba na mas Jean. Isang bantay. Kaya busy na siya. Siling tayo. Natakda naman tayo. Bisa na lang tayo si Dugo isuong. Ngayon si Dugo isuong. Wak mahasong ni mama sa hospital. Bantay na lang tayo sa Inday.
Murang tanak kong ipangayo. Wow, eh. Pwede po nila mga kwarta pamiliti. Wala. Kung banti lang inay, wa. Saan ang taan niya eh. May gusto ninyo may tabo ni mama. Nawala din. Hilak di ko diya ba. Inang din ako na sila. Kasi gusto ninyo may tabo ni mama. Si mama, ni surrender na. May kwarta. Huwag mo bantay ni Inday. Hindi na siya maadto kay naluo siya may Inday. Ang manang. Inang din ako na. Ngano imo mga kuan ay dumro mag may mga anak na mo kuan. Hindi pa planan na mama. Ang gina si mama gapo ma. Agdoon di ato nang nakatun ma. Salamat kita sa mama. Hindi niya ito sa salimutin. Hindi niya siya. Kaya gano'n na uli. Agit na yun. Kung natin uli naman. Sadaan na lang kandi ko na siyang balik. Akong gimamas marag-mayo. Malinya ito sa salimutin. Hindi niya ko dahil sabi niya. Galis mama. Malinya. Okay, salamat sa mama. Nagpandis na nagana sa ulit. Di yung simbalik niya. Akong ganyan, ma. Saya nga ito pag linya ng kanya. Simbalik. Wala yun. Sinta si ko diya ba? Bigyan ng samaan ko dito. Kasama rin yung mga ito. Mama tas kadugo. Wa ining tambal. Mama ining tambal. Libog siya tambal. Ito ginalain din. Pero ang kay taas mo dito sa dugo. Ito ang pagtaas sa dugo. Magbaboy sila. Bawal. Tibo sila. Kuhan niya. Bawal. Saan mo ito ang taan ito eh. Papa, hindi kay Papa. May gani ka kadaog bawat ng Domingo. Kung nakadapa ka, hindi lang. Siyotod ko, matagaan ito oras mama kay. Sige ito tingnan kas mama niya. Natugan ko kas baboy. Ubasin. Hindi ka tang din sa mga iba. Ngayon, bisig mo sa mama. Huwag ito Papa, lipat baboy ng Domingo mo ya. Ayun sa Papa, kasi idakot baboy. Wala kay babet Domingo mga tanong di ko ito ng mama yun. Kasi bubuyo na ako, mata na akong ritso na akong lakaw. Kaya na ang hati babet ito ihatag unta. Di, narighan ito, pwede man ako eh. Sabo ka niya, di ko yung mga nasong pamilya. Pamilya na, mga high blood. Yung mga nasong yung mga nasong mga sakit ni kalakot sa mga tao din isa. Yung mga ko. So, may kalagutan ako diya. Ay, di ka matag-atan. Mabasa din ako ng mga matag. Mariho ko. Lagot sa mga tao dito. So, maglagot anak nga. Sige ra kang ikaroon nga to singa. Ano ko, ano sa mga imong biyang. Di na imong mga igsuon. Kasi may mga lokal ang tambal diya nga. Kuan. Hindi magkakaroon. Lokal ang tambal sa gobyerno. Hatag sila kwarta tambal nga di lokal. Original. Puro kraw yung himo. Sabi mama, balik pa kay stroke. Ako na kaya problema. Sige lang ato tatanan. Kasi mama, kinalang kay mama ti manonon. Balik sa mama kay stroke ti manonon. Ako, may mga ko mama na, ma. Sorry na dyan kayo, madin na dyan ko katinganin mo makanak yung mga bata. Kung mabalik ka pa kay stroke ma. Inang ko na mama na. Padunggo dyan ko na sa papa na. Istorya. Ma, di ganit ka mo adto ma. Sorry na lang dyan ma. Kung mabalik ka pa kay stroke ma. Kadin na dyan ko kakuhay mo ma. Inang ko na sa papa. Sorry na lang dyan ma. Di na dyan ko katinganin mo. Kung may stroke, balik makanak yung mga bata.
na kung di ka madto dito sa ospital. Kung balik ka kuan. Hindi ako mabalik, di na ako makuyog ni hospital ma. Inang gina ko sa mama. Sa mabalik ka pa kay sulok ma, din adyo ko makuyog ni hospital ma. Sila na akong pakuyog ni mo. Hindi na ko na oy, kapoy na ko mo oy. Hindi na ko sa mama. Ibuhat na ako ang tanan ma. Dadahan na din ako na kung anak sa dili amin danon. Gibilin pa na to ng mga guardia. Gibilin pa na to. Dili amin danon. Sakripisyo din ako. Para mapacheck up juga para di ka mabalik pagka-stroke. Anong gamot ko pag-ayaw, di ka mabalik. Ano, kaya nabalik mo ka. Ya, pasulas po mo isuon. Marunong lang di pangayo. Ako unahon, sinugo ako yung istoryahan, sinugohan mo. Ako yung tubunin ko dugo. Tabangi ko dugo, di ko na kay kwarta na dugo. Ibantay ko yung inday. Kaya sila nangigo ah. Lain mo Rodrigo, di mo istorya. May istorya ka. Mura mag-uwi ipik. Di mo istorya mo ra mo kuan. Ipik. Ako kuan mo istorya ko. Ikaw pa yung istorya, ikaw pa yung maundotan. Ikaw pa still sa... Wala ko mo kuan dire kay ko labot niya dire. Mga kulong ka ba lagi intay. Ikaw istorya gila mo ba mahusay gila. Mahusay gila. Ikaw nini, muni mo na. Sunod si Dogo. Ano mamahalap pa? Di mag-meeting mo nagsuon sa sabot mo. Isa may meeting na mo si Jenny nga utro masan. Si Papa utro masan. Da kan laing tao, mo kuan ninyo. Lain tao di na sila may insulto. Sas kaya nang insulto nang mainsulto. Walang pa magkasampit pa lang tao maulaw sila. Ang kapitan ito, dobang mo. Ano ito? Samok. Wala ginadyo ko iso ang padong mo dyan ako ano. Tinalang Papa mo. Mga huwag na o. Inom ko sa pamba huwag na. Pag ilis na mga kamulat mo ito mga. Mamaya si Inday. Inom ko dad pa na ito. Mama, di na siya maad to. Mahalag matay siya. Inom din ako sa mama. Di gani ka maad to ma. May stroke ka balik ma. Tinadyo kong kuyog ng hospital ma. Inom di ko na. Hindi kapoy na ka mo, di ka labor na sa kong kapoy mo kanya. Akong mga anak, ako nang di biyak-biyak-biyakan. Di sakripisyo ko nagmaayo. Yan, di ko mas mapadungin ko, di ko nas papag lang mo. Sa diha, akong mga anak, ako di sakripisyo tulad mo. Di ka mo ato. Ako nang gibuhat para din ako mabalik pagka-istro. Kanya mo balik ka pagka-istro. Isa pa may makuyog ni mo na ako yung mga anak. Isa pa may maatimanin mo. Di na ko katimanin mo, basta mabalik ka pagka-istro. Takfil pagka-istorya, di na kung ko yung hospital. Luka ka na sa mama at hospital sa putong. Kilala na yung inuman. Ako pa nang gipandayan na sa mas imang gusto. Naway. Hagbay na akong hunong ang tagkuyog ni mama. Gusto na ni mama. Di na siya matulog sa hospital. Kapoy na, may kwarta. Di na siya mainos siyang tambal, kaway kwarta. Bahala, gumatay siya. Suko siya kaya linya ko dito. Suko siya kaya kung patagin. Uli na may uli. Suko kayo. Ako na linya dito sa social worker. Para matay bayad. Yo, takaw pa lang ko. Kumati na mo. Mas ko kayo na po. Sana ko mga bata lagi ko. Mauli namin kini mga bata. Si Papa magulit hindi ko na to. Adung kayo ni sa Papa. Na kasabot puyog pala na siya dito kung sa ikuan. Kaya na si Papa. Ako siya kasi Inday. Kabante siyang Inday. Adung kayo ni abot. Asan ko? Kusog yung mga bata. Ako na namin. Sa ilo. Kaya na yun ang nagpangayo. Nga, bantay siya. Lakas. Lukot na siya pangag bata. Ano si Mama? Sa kadaghanan mo. Huwag ko nakabantay na mo sa buok. Kadaghanan mo ha. Kung nakabantay.
Nya, yung mga taon, manak na yung pangalan. Kung inan si mama rito, ibaw ko mga sa student idna na ko dito sa ospital. Dito sa ospital si Inday, makapayubos kayo. Hindi kayong ihilak dito. Ano dito ihilak, iambot lang, naghilak ko dito kahagyon. Tapos kung kalagot kay ubos ni Idna, ano ni isa na, ano iya kong gingon ato, manatas kaguol. Kisa may na pa, kung ang atong istorya, oy. Kasi sana di binakibaw ang istorya kung may nagsulsul. Sumama si Jane siguro. Dili masal ingon na si Inday ang hindi pasagdan nga di may ganahan ni Inday. Kung si Ivan sulti, hindi siya ganahan babay. Kaya di masugo kay laagkan. Wala man siya ingon nga wag di siya ganahan ni Inday. Di lang siya ganahan babay. Ano maingon man sila nga wag may ganahi. Diba kung may panganak di mo ganahan ni bata. Wag ganahi. Istorya ng tao eh. Kanais ng mata. Sumtig yung sana de. Tagan din istorya eh. Mangi ko matamating, mamihilak ang sige ko ato. Mato kung ginanti ka nga, kuhaan mo na itong kwarto o dili. Kaya man kang ngayon. Primero ato na yung kakuhaon. Matagsultian ti ka. Ang kaayaw na lang. Ang saon na lahi mo diri mo Si Inday dito sa ICU. nambay pamuiboy ginuman. Si Inday dito sa ICU. Ingon si Jane ko nung si Inday ko nung ingon ko ng paistoryahan. Muna kay basin si Inday ng loob no. Si Inday si bakla nibiya ko nga to. Tungkol ko sa istorya na di kaganahan. Kung naman sa ingon nga di ganahan si Ivan ay. Taka istorya. Pagkatawaan ng Inday gani nga ako na nga si Inday na kuanan. Pinang ka magkiras Inday kay tinidudong. Wala man ingon nga wak may ganahin. Sige lang ako nga nakit. Muli na na, salami lang. Ando, sini ganahan. Pagkanda ko gawin sana. Sa dugo na ako. Yung tubo ay pag kinanak sana. Ano ang tao, misukol na katarungan. Ano misukol siya mama. Jadi yun. Jane bit ato siguro to. Si Esther. Si Jane. Sulti na silang sana. Jadi yun. Kagaba siya bilang sukol gangan. Sa tanang nila. Ikaroy ko ng sukol. Mama, tubag-tubag. Ay, masig tubag ko. Grabe na sa... Ay, sas. Grabe na sa tubag. Grabe na sa tubag ko. Ang samsa ng tubag ay. Huwag ito na ko ang stikas o. Pisi-pisi kinag-iyaw na yung mama. Ngayon pag-alagi mo yung mga bisanak buwan. May sa sokot laro. Ito kayo story. Ako sakit-kiki pa natin mama ay. Sakit-kita. Ito kayo pa kung wala ko din yan. Saan ako? Tukol pa ko. Ay, sus. Agbat ko. Amuyo ko rin. Kaya lang huwag na nakita kong pagsekretisyo. Ito kayo kong narbaho. Ito kayo kong naginyo sa mga narbaho para nila. Parang makabayad ko. Napadako nila lang. Hindi ko nila mabuy-buyan. Tulog sa pagka-istorya. Walang hapon. Buy-buy naman yung pumunta. Pahimo pa lang tagkuan. Tubag umayo. Ano, hindi pagkatawa mo lang ito na minuli. Huwag na lang tako ng pagkatawa. Pagkatawa lang dahil kung hindi para mo sa aparas yung mga paninahanglan. Murang naglagot kung hindi sila maalis sa sekundahan. Kaya inos-id na. Sa una ko, daghan ko kwarta sa una. Karoon ko naman Nagkarang kwarta kayo. Sige mo pangayo. akong gingan. Yung si Esther nasulti na ako. Si Idna ko nung. Mungaw ko, bala ko sa kwarta. Ayun ko. Oh! Kay, wala ko kibaon sa ilang buhaton Esther.
Kay inigsud na ko dito sa pamilyanan matog ko. Si mama may matog dito, musud mas upo nga tog signa. Silang papa unsahay. Mga sa mga makaon dito. Mangukay unsay angay ukayon. Tingnan ko mga kibaos igna, dagan kong kwarta. Hindi pa na akong kwarta, mga sinsingaw nasa sa jalata. Wa na ko na gikaw ni mama, kabalos mama ana. Kabalos igna ana. Atong mga kwarta, mga papel, gisuod na ko atong kuan, katong dalan sa butin ba. Pasnak na ko to sa ilalom. Ukay sigod mayong igna. Nangaon pa na sa mga makaon, wa ko kay bahong. Musulti nas igna, nangaon mig makaon, bayad o. May muana na. Lagi kaon sa kong anak, may muana na. Mama musudi ha. Si papa musudi. O kabang sa nang gipambuhat sa sulod. Nagtuloy na suko na sila nga ninyo ka. Gani. Kaya wala na sila mapiti. Sa sigir kag kuan. Wala kag galing ko. Nag-video ba para ba? Oh, vlog ko na eh. Vlog ko na eh. Vlog ko na tanan. Mauna tanan na mo kasubo rong mga kuan na. Kasubo na mo dre. Kung i-upload. Aron makabati na dihang mga igsuon mo. Di mo sana tigtan-awan rin ba? Di mo na followers. Dami pa matulog ka diyan. Kinsa to followers ya, palihog ko siya para makita yan mga igsuon. So, may gabi yung tarang kayo, nasuko na akong asawa kayo, nakabantay siya, nag-vlog ko.